Hello everyone, ani ako karon nagsandig ni ining dako kaayong mananap. Unsay ngalan aning sakyanana wa ko kay balo. Ang kalibutan kapoy kaayo puy-an tungod sa daghang suliran. Suliran wala tay kwarta, suliran sa ato ang health issues, suliran sa gugma nga wa magkadimao, suliran sa tanan, no? Mga ingon ana. Ingon ana na siya kakapoy. Apan kung mantigo lamang kitang muduol sa ato ang magbubuhat, madala ra baya, carry ra, matud pa sa mga katawhan, no? So, ingon ana, sama na ko karon adunay suliran tungod kay adunay miabot sa akong kinabuhi nga makalagot ra gyud pud unta pero dili na lang kay musaka pud ang ako ang kabuhi or acid reflux, di na lang ko magpadala muna nga vlog na lang ko dire sandig aning sakyanan unsay ngalan ani nga perting habuga di ko kasaka kay perti kataas, no? So dili pud ko makauban-uban og suroy-suroy kun kanimo idadon kay di gyud ko kasaka, no? Kaning 411 ragud pud ni atong gitas-on niya kaning sakyanan murag sobra sa 5 piece, so murag inana, no? Apan ang kinabuhi naara gid na nato unsaon pagdala kun magpadaog ta na musamot gid tang kaut-ut ani musamot kung kalaksot ning ato ang panagway ani ug ato ni siyang seryosohon ang atong kinabuhi. So kini nga vlog kuan lang ni siya mo ni matawag nato tira pasagad lang gyud sa unsa lay atong yaw-yawon ani, no? So mao kana mga igsuon dili lang gyud nato ni siya ang kinabuhi dili lisod, kita lay nagpalisod ni ining kinabuhi, no? Kung walay kwarta magpuyo, kung walay ipalit og pagkaon mamaylo sa silingan, kung walay masud-an na manguhag sa luyot, manguhag tangkong, mangayog kamote aron makakaon lang gyud kita, no? So wala gyud laing masud-an, pwede pod ang ginamos, pwede ang bulad, pwede ang labtingaw pod ug naa pwede pod ang dayok, no? So inom lang og daghang tubig aron mabusog kita. Bali bitaw kapoy baya gyud mong naon. Diya pay mga tawo nga naglibot nato nga maka-stress ug dili kitay ma-stress nila, sila pod ma-stress nato. Naay daghang marites, napoy daghang marisol. So ingon ana ang kinabuhi kanang very colorful. So naara gid na nato ang pagdigamo usaon nga mahimong malipayon usab, dili lang kay puro kagulanan, puro problema, kun dili na apoy mga kalipay, na apoy kahimuot o uban pa ni ana, no? So hayag kaayo ang panahon, ang langit nag-blue, adunay gamay nga pisik-pisik sa mga panganod, no? Niam ko sa gawas mo kay pagkakita nako sa gawas nga nindot dining kalibutan. Ni apoy mga green diri nga kuan, no, mga dahon. So dili lang ako ni tas-on kay balo ko nga ang tawo pulanon, no? Ningon unya mo nga naunsa mo na siya diya nabuang na. So mao kini karon ang ako ang last vlog. So have a good and godly day and bye bye everyone.